Dayon ang Dios miingon, motungha sa yuta ang lain-laing klase sa buhing linalang. Ang anad nga mga hayop ang nagakamang nga mga mananap, ug ang ihalas nga mga mananap sumala sa ilang matang. Ug nahitabo kini, gibuhat sa Dios ang ihalas nga mga mananap, ang anad nga mga hayop, ug ang tanang nagakamang nga mananap sa yuta sumala sa ilang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Dayon ang Dios miingon, magbuhat tagtawo sumala sa atong larawan nga kaamgid nato. Ug gamhan nila ang tibuok yuta apil ang mga isda sa dagat, ang nagalupad nga mga mananap sa kalangitan, ang anad nga mga hayop, ug ang matag nagakamang nga mananap. Ug gibuhat sa Dios ang tawo sumala sa iyang larawan. Sa larawan sa Dios iyang gibuhat siya. Lalaki ug babaye iyang gilalang sila. Unya ang Dios nagpanalangin kanila ug miingon, panganak mo ug pagdaghan, pun-a ang yuta ug gamhi kini. Gamhi sab ang mga isda sa dagat, ang nagalupad nga mga mananap sa kalangitan, ug ang matag buhing linalang sa yuta